His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Padayon natong iampo ang kasulbaran sa krisis sa tibuok kalibutan, ang pag-increase usab sa moralidad sa atong katawhan, labi na sa atong mga young generations nga magtamod kanunay sa pagtulunan sa Ginoo, dili magpadala sa mga sala sa kalibutan. Iampo nato padayon o pasalamatan ang atong mga benefactors and donors na siging tabang nato dinhi nga unta hatagan sila sa tanang mga grasya nga ilang ikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya sa akong panan-awon, nakita ko ang usa ka binuksang pultahan didto sa langit. Ug ang tingog nga nadungog ko na nga milanog sama sa usa ka trompeta, miingon kanako, saka ngari og ipakita ko kanimo unsay mahitabo human niini. Diha gigamhan ako sa espiritu ug nakita ko didto sa langit ang usa ka trono ug may naglingkod niini. Midanag ang iyang naong ingon sa hamiling mga bato sama sa haspe ug kornanila. Sa palibot sa trono may bangaw nga ang kolor daw esmeralda. Gilibutan ang trono ug kawhaag upat ka laing trono ug sa tagsa-tagsa ka trono may naglingkod nga pangulo nga nagbistig puti ug may mga korunang bulawan. Gikan sa trono nanggula ang mga kilat ug mga dahunog ug lanog sa dalugdog. Didto'y 7 ka dinagkutang mga sulo nga nagsiga atubangan sa trono. Mao kini ang 7 ka espiritu sa Dios sa atubangan sa trono. Dihay ingon ug dagat nga bildo, tin-aw sama sa kristal. Sa matag kilid sa trono, may 4 ka buhing mananap nga nalukop og mga mata sa atubangan ug sa likod. Ang unang mananap sama sa leon, ang ikaduha sama sa nating baka, ang ikatulo sama dagway sa tao ug ang ikaupat sama sa naglupad nga agila. Ang tagsa-tagsa may unom kapako ug sa gawas. Wala sila'y hunong sa ilang pag-awit ug adlaw ug gabii. Balaan, balaan, balaan ang Ginoong Dios, ang labing gamhanan,
ang kaniadto, ang karon ug ang umaabot. Sa matag higayon nga ang upat kabuhing mananap, magdaig ug magpasalamat sa naglingkod sa trono nga buhi kanunay, manghapa sa atubangan niya ang kahuag upat ka pangulo ug magsimba kaniya. Iitsa nila ang ilang mga koruna atubangan sa trono ug mag-ingon, among Ginoo ug Dios, angay kang daygon ug pasidunggan ug mudawat sa gahom. Kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang ug naghatag kanilag kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Daigang Ginoo diha sa iyang sanktuaryo, daiga siya diha sa ali sa iyang kusog, daiga siya tungod sa iyang gamhanang mga buhat, daiga siya tungod sa iyang harianong kahalangdon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Daiga siya sa tingog sa trompeta, daiga siya sa lira ug alpa, daiga siya sa tamburin ug sayaw, daiga siya sa mga kuldas ug plauta. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Daiga siya sa malanog nga mga agong, daiga siya sa mga masipa nga piyang-piyang. Ang tanan nga may ginhawa, padaiga sa Ginoo. Alleluia. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini.
Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon o gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila o kwartang bulawan o giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. Ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto ug miingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako. Ug miingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gamayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka siyudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon ug miingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka siyudad. Og ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Sir, ania ang imong kwartang bulawan, giputos ko gayud kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo, tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani ka sa wala nimo ipugas. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan, gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga ang akong kwarta wala man nimo ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya mingon siya ni adtong nagtindog didto, kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Mingon sila kaniya, apan sir, duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga ana ay iya dugangan pa. Apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Medyo taas-taas ang atong mga pagbasa karon, ang daghan sang gipasupot nga mga punto. Ang pinaka para nako importante kana bang saligan tas Ginoo. Importante kaayo ng saligan taniya kaysa iyatang silutan. Kamo diha, kasaligan mo o silutanan? Ilingi ay mong tupad ina, kasaligan ka?
Tanawa dire. Kadtong kasaligan, iyang gi tagaag mas daghan. Pero kadtong di kasaligan, gikuhaan sa ila, gipamatay pag yun. Ug mauna ang warning. Matod pa diri sa unang pagbasa, ang Ginoo gamhanan kaayo. Way binuhat nga dili muhapa sa iyang tiilan. Ingon ana siya kagamhanan. Way binuhat sa langit ug sa yuta nga dili muhapa ug mudaig sa iyang kahalangdon. Karon dinhis kalibutan wa pa lang na nato makita, pero gihulagway ba matod pa ni San Juan, gipakita kaniya unsay mahitabo didto sa sunod nga kinabuhi. Kitang tanan muhapa gyud sa tiilan sa Ginoo. Ang yawa nga arogante kay tanan dili muhapa, dili musimba sa Ginoo didto sa langit, gipapahawa og nahimong Satanas og hain man sa gibutang. Nana siya iyang kaugalingong gingharian ang impyerno. Nya dinhis kalibutan mao na ni ang battleground. Ang yawa karon siging pangimbitar og mga tawo nga mosunod niya kanang dili mosimba, dili motahod sa Ginoo aron daghan siya kauban didto sa impyerno. Sige, lingay mong tupad. Inakauban ka sa yawa o kaubas Ginoo? Sige na. Ang di mo lingi kaubas yawa, automatic. Mga masinupakon kay tastanan. Kana larong kuan kining paradigm ba karong sa kalibutan karon kana gyung kwarta ang gisimba o gipaningkamutan sa mga tao kana gyung kwarta ug ang kalibutan naghimo gyud system aron ang kwarta dali ra. Ang dali ra bang kwarta? Sa una kami mangumaman mis una dugay oy magkuan kas una magtanom ana magkaingin pa kanang 7 ka buwan nimong kumbati una pa ka makakaon 7 ka buwan una pa makakwarta. Pero karon mag TikTok lang ka wa na kwarta na, basta na ay mo like na ay mo view kwarta na. Munang uban karon para daghang mo view magbinuang na lang, hapit na lang ang uban maghubo na gyud, maghimo na lang bisag unsa kalaw ay mga babae in town mo iluoy kay tanan kay daghan man sang mo view, mo apil man gani usahay ning nagwali mo view san. Hala, hapit na lang na naghubo. Dili man gani ta maghubo dinhi nga jutay ra tabi kinsay mo hubo dire tubangan. Jutay ra man kitang nananaw ay lag videohe. Kita lang ba na moder? Wa no. Pero daghan kaing moder nga maghapit na maghubo, magpakita ng ilang mga private parts ug isangyaw sa tibuok kalibutan, i-upload sa social media nga ang tibuok kalibutan nya malipay pa kaayo nga naay minilyon nga ni view niya. Wa na oy, nakuha na siyawa. Ana pa gani roy ubang mga batanon na bugal-bugalan na lang ang ilang lulo, ilang lula, ilang ginikanan. Ano bang prank nila ba? Ang sana prank or prank? Sa wa mo sabot ana kana bang maingon kining akong lola drug addict nis una manghapak intawong lola uy pataka man kadiya tabi uy wa man ko drug addict ay hilom lang ko dihala para magpaluoy-luoy tala ana aun sa may gusto nimo dili ka drug addict prostitute ning akong lola sa una astilan kining akong papa ming intrasad ni siya mao nang porti namong pobriha pero karon nagbasol na ni siya. Niya ganin purol nangatangtang ng garter. Ana ba niya? Mumsuko sa daon ang papa. Kakuha mo na? Ang sa may gikuan diha, giapas. Nga daghang malingaw, daghan sad ang kwarta, pero nawa ang sugo sa Ginoo nga naingon, honor your father and mother. Nawa na'y batasan para lang makakwarta. Di ba? Mao na bantay taan unsa may gustos Ginoo para ta makasod siyang gingharian mo ginansya ang iyang gihatag gihisgutan diri
bulawan ang iyang gihatag matag usa. Pero kining bulawan nga gihisgutan dinhi gitawag ni siya og grasya or mga gasa sa atong kinabuhi. Pananglitan, purity. Tanan nato gihatagan taggasa sa purity. Labi na gitang mga binunyagan, dili lang lawas, apil ng kalag. Kumusta man ang purity karon? Nakaginansya kas purity or impurity na roynaan nato? Kumusta ang purity nimo? Mind, heart, body, and soul. Are you still pure like Mama Mary, the purest virgin? Kumusta? Pure pa o di na? Nya unsa may imong gipaambit sa uban? Purity or impurity? Kung sa imong sinuloban, sa imong sinultihan, sa imong linihukan o sa imong binuhatan, nag-promote ba og purity or nag-destroy sa purity? Kana. O na atong hunahon. Nya kundi na ta kaginansya anang purity nga hinatag sa Ginoo nato nga kitang tanan naa gitaana, iiksa na ta ngadtos gawas, kauban na ta siyawa, pero daghan ang nahimong pure, nahimong virgin tungod sa imong panigingnan sama sa gibuhat ni Mama Mary, sa gibuhat na atong mga santos nga gipromote gina nila. Perting nindutan, nakaginansya ka. Sige, lingay mong tupad na nakaginansya imong purity. Di ra ba manglingi? Sige, kanina lang sunod. Kay common man ni kay nato. Unsa may laing bulawan nga gihatag sa Ginoo? Gugma, love, love. Kumusta man ang imong gugma karon? Nakaginansya? O naa na kay mga hatred, anger, and arrogance? Sige, nakaginansya imong gugma? Pulos man kita gihatagan aning gugma, we have the capacity to love. Karon ay na naggubat, nagsigig maritisay, nagsigig dinautay. Nawa ang gugma, ang nahalin hinoon, ang anger, ang hatred, ang chismis, ang jealousy. Mauna hinoy nahalin. Di porting lipaya siyawa. Daghan na kay siya og kauban karon. Sunod, tagaan na to glaen pag yung emphasis kaning generosity, ang pagkamanggihatagon. Unsa man karon, siging panghatag o siging tigom? Unsa may naas imong hunahuna karon? Ug unsa mo sa imong gitudlo sa imong mga anak o sa imong mga younger generations, ang pagtigom o ang pagpanghatag? Okay, lingay imong tupad. Naon sa imong gitudlo, tigom o hatag? Sus, gamay pang bata, sultihan na, pag iskoy lagi mo tinarong, pag kinahanglan yung madato kita, kana yung pagpangural anang balay, kat tigumon ko gining ako, pay gimugso diri, private property di, beware of dogs mo diri, kay pabugno kita mo iro o mo ari mo diri. Ana, no? Tigom yun, ako ni, ako, hangtod maggubat na lang ta kay ako, ginididyo ko muhatag ni mo. Siya, ang amo din sovereignty. Sovereignty nga under man kanako. Magpasovereign mi ako sa ni. Sa gubat o sa ta. Kinsay mapildi mo'y ilhong kuan, hari. Mao ni rong gubot kay ta. Kay di naman ta manggihatagon. Kumusta nang imong naong? Manghatag ka na, dili. Ang naong ni mo ba? Ang sama na, kung mukusmod ka sa imong naong, nang hatag pa ka o wa? Ay, na. Tanawa imong tupad. Tanawa. Ay like sultihi, tanawa lang ba? Ang sama niyang naong, manggihatagon o kusmoron? Kaya ang paghatag sa naong, aron mo tapot na nga to spikas, di ginani mo ikusmod. Kaya imo na ikusmod, hindrance man na, nakaputol man na sa relasyon, pero imong ihatag mo smile gyud ka,
Ang paghatag sa naong is smile. Bisag wa pa kay hilamos, wa kay ligo, bisag agas pa ng imong laway diri, smile ra gud. Di ba nindot kaayo? Pero nindot kay kag naong, binadlisan kay imong kilay, halab, daghan kay kag make-up diri, daghan kay kag arte-arte, pero gakusmod imong naong, daw kag naong. Daw ba imong naong? Ang gihatag sa Ginoo nato, smile. Ang gihatag sa yawa, kusmod. Be karon, musta man, hay may nakaginansya nimo ang smile o ang kusmod? Mutlan ninyo. Mahala mo din. Na ako moingon jud ko kanunay nga kining namalit og slat nato nakaginansya ni sa generosity, nakaginansya ni sa love, nakaginansya pa gyud ni sa smile. Kay kada nato kadawat og palit og oy sus mo smile ta kana lang na imo anhi dinhi padir pa picture ko smiling kay naong inig picture na padir asa man kumuhatag ani nako dito las opisina ang sekretary sang mudawat oy unsa man ni ma'am unsingan smiling kayo pulos gyud smile mo na kanang namalit din higslat awa na malangit na oh. Tagaan pa nagdaghang smile. Muna moingon ang uban, ako pa der sige na ko balik-balik og palit og slat. Kay sa sige na kong palit, nag-anam gyud kadindot akong paminaw sa akong kinabuhi. Bisag wa pa ko'y kwarta, malipayon sa una di gyud ko ingon ani. Kana gidugangan na kas Ginoo, tan-awa na ang nakaginansyag napo rato ka kwarta ba. Gitagaag na po ka syudad. Perting daghana. Sus daghanang grasya na po ka syudad ang gihatag katus ang nakaginansya og 5 gitagaan sa 5 ka syudad purting daghanang bahandi na noon makahatag bang Ginoo ana yes kita bitaw dinhi manggihatagon kaayo ta purya-buyag lang di man kita tantong daw ato manginang gipanghatag ngadto sa laing parokya ngadto sa mga kabus ngadto sa lain-laing mga panginahanglan sa atong archdiocese, atong simbahan o sa mga katawhan, kining tanan nga misulod nato mga 136 million na ning atong nakwinta ato ginang gipanghatag way nahibilin ana dinhis atong panudlanan wa tay gitigom wa tay huna-huna nga magtigom ayon sa may resulta naghan kay taog mga donors 22,000 ang nagsigig balik-balik og hatag may untag mapunan paniglaing 22,000 no mga bag-o na sang donor nya kanisang tanang mga 22,000 na nagsigig donate nato sige sa silag hatag og testimonya nga naa sila'y mga grasyang nadawat spiritual unya material graces naiuban gani nangasakit og cancer na stage 4 hangtod namatay gyud namatay nga malipayon wa nay kahadlok sa kamatayon dili ba usa na kadako kay grasya nga di na ka mahadlok mamatay kining ato mga tiwasonon dinhi pangutan hadlok pa ba na sila mamatay di na sige na magi nagpanabtan og mga nangamatay ngano man manggihatagon man sa ilang time sa ilang talent di na mahadlok kita so dayon simbako ana gina tanawa di ba kana sila mga matay ra na nga hilom ka istanan kay ngano man wa na daghang struggle grasya nas Ginoo mo na ingong Ginoo ang naay iya dugangan pa apan ang wa gyud iya katong wa gyud ka ginansya ba bisan ang jutay nga iyang giisip nga iya kuhaon pa una bantay ta ani panghatag gid mo kanunay so ang atong halin sa dopes as of yesterday daghan namang tingaling ng hatag sad niabot na og 10,798 slots ayun lang ni kada semana mo increase tag 1,000 ka slots hapit na ta mo abot og 11,000 akong saad abot lang tag mga 15,000 kasugod gitingali ta ning atong kuan ning atong gidamgo nga kumbinto basin pa di ay sige manindog na ta
Mga igsoon, dawaton nato ang gasa sa Dios uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing ug padayon tang musangpit kaniya aron iya tang hatagan og dugang pang mga grasya sa pagsunod kaniya. Muingon kita, Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mulambo pinaagi sa panaghiusa o pagtinabangay sa tanang katawhan magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga maumol na sa kasing-kasing sa tanang nasod ang kalinaw o panagdait magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang naguol mahupay pinaagi sa kinasing-kasing nga pagdawat kang Kristo diha sa ilang kinabuhi magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos og mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga silang nahiuna kanato magsadya sa langit uban ang mga singgit sa kalipay magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, pangayoon namo kanimo ang tanang kaayuhan nga among gikinahanglan aron kami makahimo sa pagpaambit niini ngadto sa uban. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa kamanggiatagon, nadawat na mo giningamong gihalan, ang panumbinugamot sa yuta, o ginawa sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanod sa kalangalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tut sa kaanturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanino, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan,
tungod sa imong kaluoy busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon anhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga
pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuo, hindi sa yuta may sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, hanggang mugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang kung mabaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog
aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kami gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalo magdala kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos non nga mga bahandi, divine wealth niya ihatag ranis Ginoo nato kung makaginansya ta sa iyang gipanghatag nga grasya nato, sama sa atong naong, sama sa atong gugma o kaning pagkamanggihatagon o uban pang mga grasya. So salamat sa mga tao nga mipaambit sa mga grasya nga ilang nadawat ngan hinato ang namalit sa atong dopes. Sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong halin as of yesterday niabot na og 10,798 slots, na apay 44,202 slots nga available. Pakpaka na to ang namalit niini. Salamat kayo sa inyong giisip ko ni nga akong birthday gift, no? Nga inyong gihatag. Nindot kay tag natay birthday gift, slot lang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga